Ang klaro ng kaganap ng kagamihan ng pahay dahil mag-disparbo sa makakama kagawa ng kabali ng sa maaramong madalugan nun. Klaro ini yaman umukabok kami tamo ang pakipati o bumilagro tamo ang pinaburi Kristohanon. Salamat o Diyos sa iyong kakabag na makarampo. Paganoon, ikaw na amuloy kami mo kanabulo, si Maya o Pagday, pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Gadyo ko ang back-up si Sister Delima. Wala Sister Anda, Sister Anda. Pwede ikaw, Sister. Sa makausang maigsood ko, diya kong Kristo, mayong buntag sa tanan. Amen. Maayo ba ito ka buntagon? Amen. Palakpakan na itong Ginoo. Yes, Lord. Taliwala maigsoon nga natin mga ubo, natin mga sipon, nausok karon. O ang Ginoo, maayo ang Ginoo gyapon maigsoon sa nataana. Kay anang namit na kaayuhan. Ang Ginoo ra mato makaayo sa ato sa tanan natong mga balatian, sa tanan natong mga problema na aguda. Pero ang Ginoo maprovide ban. Once nga mosampit sa saya kanunay. Kaya kita man ang iyang mga katawan, mga anak sa Ginoo, mo nga anak sa Ginoo dili niya pasagdan ug dili niya biyaan ug talikdan. Mao gani ang saad niya kanato. Mo nga karon kabuntagon maigsoon niya ta karon nagkayusa ta nagatigom aron man sa pagdaig ug paghimaya sa atong buhi nga Dios. Muna ka maigso padayon ta sa pagpaubos sa atong kagalingon, magampo ta maigsoon sa makadiyot. Dili pa ta maadto sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios. Langit to na mga mahan, salamat Lord God sa ibuang pagkabalaan, pagkamayugmaon, pagkamatinud-anon, ngani kanamo o Dios, maulungon ka kanunay Ginoo o Dios sa imong mga katawhan, imong mga kaanakan. Lord, salamat to God sa imong paghatag kanamo kadasig, Lord, nga kami nagpadayon. Aniya kami karon Ginoo Lord, nagkaiusa kami Lord, nagatigom kami aron sa paghimaya sa imong ngalan, Lord, pagdaig sa imong balaan ngalan, simbahon kanamo o Dios kay ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi Lord. Walay lain Ginoo nga among kadangpan, walay lain Lord nga among masampit, walay lain Lord ang makapausab, makapabag-o sa among mga kinabuhi, makahatag ka namo kaayuhan, makahatag ka namo kasulbaran sa tanan namong kinahanglan Lord, mga problema namo o Dios sa among gipambati Lord, sa among sulod Ginoo. Lord, ikaw ang nasayod. You are God, omniscient Ginoo, God. Lord, nasayod ka sa tanan Ginoo, walay matago kanimo Ginoo. Diya sa naging yung pulong sa Hebrews 4:13 Ginoo, nga walay matago kanimo, o God. Lord, ikaw lamang Lord, God, ang amuang paimutan karong adlaw. Lord God, ikaw lamang Lord ang pasidunggan. Kay ikaw man ang Ginoo nga gamhanan, nga walay makalabaw, walay makatupong, walay makasukod sa imuang gugma. Salamat o Dios sa tanang kaayuhan, salamat sa tanang kadaugan, Lord, nga imong gihatag, Lord, sa among makaigsuunan. O salamat Lord, among itugyan kanimo ang tibuok oras, Lord, sa among panimbahon karong adlaw nga matagbaw kami sa iyong presensya. Labi na Lord, sa imong mga mensahe Lord, nga mga pulong nga makahatag kanamo Lord, o kalig-on nga kami makalahutay diya sa pagduo diya kanimo taliwala
sa tanang problema, tanang kasakitan, Ginoo o Dios. Salamat Lord, hintayon na ibalik kanimo o Dios. Dugog ug himaya, pagdaig pasalamat sa pangalan mo nga si Jesus. Amen og Amen. Plakpakan sa mga kausamay ng Ginoo. Hallelujah Lord.